Good evening, friends. So, today is Wednesday, July 2, 2025. So, karon mag-share tag word ni God. Naata karon sa Samuel 1, chapter 16, verse 7. So, ningon diri ang Ginoo. Ayaw pagtan-aw sa iyang panagway. So, giinan niya si Samuel. Ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog. Kay dili siya maoy akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tan-awon sa tao ang panagway, apan ang tan-awon sa Ginoo ang mao ang kasing-kasing. Mo na siya, no, mga friends, kung makita sa Ginoo nga hugaw imong kasing-kasing, dili na niya puy-an. So, kinalan, limpyo itong kasing-kasing all the time, all the day, every minute, every second. God will stay in your heart. O sa iyang pagpuyo diha, layo ka, malayo. Layo ka sa mga bad, sa mga evil nga thinking. So, mao na atong pulong ni karon. Word ni God, Samuel 1, chapter 16, verse 7. Thank you.